kuban na sa mga napo kabilangguan ang among giatiman. Ug dako namong pasalamat nga sugod karong maong Sabado, matag Sabado na ni, aduna kitay programa dinhi nga gitawag og ang simbahan sulod sa bilangguan. Nya aron mo makaila kung kinsa ning atong mga kauban, amo niya ning ipaila karong taod-taod unya sa dili pa amo ning sugdan sa usa ka hamubong pag-ampo aron nga ato sang iampo apil sa atong mga binilanggo nga karon ang uban nila naminaw, ang uban sa nangayo og mga pag-ampo silang kinabuhi. So uban nilang kami sa among hamubo nga pag-ampo sa dili pa kami musugod nining atong usa ka oras nga programa. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amen. Langit ng Amahan, tuburan sa tanang grasya, nahigugma kakaayo pag-ayo kanamo, mao kana nga imong gipadala ang imong pulong nga nagpakatao alang sa among kaluwasan. Gihigugma usab nimo ang mga binilanggo, ug malipay ka kung kami moduaw sa mga binilanggo. Yes, Lord. Kining amo karong programa, maghatag og katinawan nining maong buhat sa kaluoy sa simbahan alang sa mga binilanggo. Busa uban ni kami nga unta ang among mga pulong, ang among mga hisgutan muhaom sa imong kabubuton karong taknaa. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Berhen sa Guadalupe, Iampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, Iampo mo kami. sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. So may gabi atong tanan. Maayong gabi, Father. So mga igsoon, pito mi kabuok dinhi nga mohatag sa among higayon. Unya tingali sa sunod nga mga Sabado, dili na tingali ni pito kay masig kuan ni sila sakitas tuhod. Bitaw. Ay mo sakit-sakit tuhod ha. Tikon po ni Father. Magpaila mi sa among kaugalingon, ginagmay lang nga pagpaila, ako'y muuna. Alang sa wala pa kaila kanako, ako si Father Crescenciano or Father Ciano Ubod. Usa ako kapari nga 13 na katuig kapin. Na-ordain ko ni adtong June 22, 2004 kuyog sa akong napo kakauban sa pag-ordinasyon. Niya nagpuyo ko diha karon sa Santo Rosario Parish o gi-assign ko ni ining director ni ining Cebu as the Diocesan Prison Apostolate o sa director pug ko sa Senatus of Cebu Legion of Mary. Niya mo na gamay na kong background, isunod na ako ning ako mga kakaubanan, kamo na lay paila, musugod ko diri aring dapita. Si ikalay paila sa imong konsis. May gabi mga igsoon diyan ni Kristo. Maglabi na gyud sa tigpaminawan sa DYRF. Ako si Celia Pipito, 56 years old, minyo duhay anak. Nagsugod ay ko sa kapa kang Padre Jojo Anori sa pila pa lang siya kabulan mo sa pag-assign niya. Nasud sa ko sa kapa sa akong 2005 kay gipatin ko Christmas party mao man to akong hinumduman dia sa Sacred Heart ako sa Lim. Nya una na akong assign sa jail diya sa Lapu-Lapu City Jail. Mga almost 3 years ko sa Lapu-Lapu karon nanaanak ko sa CPDRC sa Provincial Jail. Nabot day ko sa kapa kay ipadala ko sa mga kauban sa grupo sa evangelization, mga kauban na ko sa among grupo. Kay si Padre Anoy nang recruit og mga volunteer sa kapa og hangtod nga nawala ang akong mga kauban, ako na lang nahabilin og ako nagpabilin jud sa kapa wala ko undang og hangtod karon na ako sa prisuhan. Akong gibati diri sa kapa lahi sa uban akong grupo nga giapilan kay diri gyud ko naka-cut-on og mga daghang mga pagtulon-an sa Ginoo labi na gyud ni Father Ubod karon nga mao'y spiritual director sa kapa. Akong gibati sa kapa ngano ni padayon ko ani nga apostolado sa prisuhan kay nakabasa ko diha sa Biblia sa Mateo 35:46 ningon ang ginapreso ako inyo akong giduaw kinahanglan di ay nga ato silang duawon ato silang adtuon og sangyawan sa pulong sa Dios. Amen. Nindo tapos na yung background, Sister Celia. Ay mo ito mga igsoon, Sister Celia. So, pwede na ka makonbikto, Sister Celia? Life sentence? Basig kayo mo puli, kay dugay-dugay naman dahil ka sa kapa. So, igsoon, mo ni sila, nangalipay sila, diha sa pag-aduspesuhan, sunod taning lain rin tupad ni Sister Celia. Kisa may nga ni Moter?
Ako si, may gabi rin may igsoon, no? Ako si Sister Glenda Navidad, 47 anyos, minyo na ay unom ka mga anak. Nasakop ko sa kapa ni atong tuig 1998 tungod sa akong pagkakuryoso. Kaya ang akong maestra sa katisismo sa una, membro man aning kapa nga si Nanay Salud, magkanunay yun siya magisgot og preso. Tuod man, sa ngadto ako na-discovery nga doon na dahi ako'y tawag ni ining mga buluhaton sa prison ministry. O kay ako may medyo bata-bata atong mga panahon na, i-assign ko nila sa CPDRC, BBRC, Mandawi City Jail. O Father, kaniato doon na patay kaning drug ad, kanang rehab sa drug ba? Apil pa na nato kaniato karong gidimulis naman gihimo ng building. O sa niabli na ang Mag-Hawaii City Jail, gi-assign po ko nila dito kay lagi bata pa ko. So nalipay ko Father nga bisan sa akong pagka-inani nga kahimtang na gamit sa Ginoo para sa pagsangyaw sa pulong sa Ginoo ngadto sa mga inmates nato. Maura na Father. Dili pa ka maundang, Sister Glenn? Why undangan ni Father? Tell that to us part. Life sentence gihapon ni mga igsoon. Okay ra. Isunod na to ang mga kaupat nga kauban. Sa nga ni Motel? Si Sister Nining, ako dahil si Sister Nining. Una sa tanan, maing gabi Tatanang tigpaminaw, bag-o jud ning haon. Kining maong programa, simbahan sulod sa bilangguan. Ayaw gumug hawa diha. So, ako Sister Nining, Buda, may usa ka buok anak, taga Sarangani Province, nga ani anan nimuyo sa San Jose Purok 3, Talamban. Nagsugod kog panulod og prisuhan Father year 2001 pero wala pa toy formal. Pag abot og 2004 nagampo gid sa Ginoo ang akong mentor nga nagyon may formal nga pagpanulod nga nauntay mo sagop namo kay buramig muryo-muryo kani adto ba. So mo nang niabot si Father Jojo Anore na nawagan siya sumuna nga nahasakop nami pag human na mag orientation nahatagan dayon mi og assignment. Isa ko nga natagag assignment una-una diri sa BBRC, former diri sa Lahug. Then gi-assign ko niya sa Lapu-Lapu City Jail mga 3 ka tuig. Nya pagkahuman karon naanak ko sa provincial jail, nagkauban mi ni Sister Celia. Nadasig ko ining pagpadayon Father tungod kay labi na gayud karon bisan lisod ang pagsulod kay pinikito kay risgo kaayo ang atong prisuhan karon sa provincial. Pero nakapadasig na ko ang mga binilanggo kay ni anak man gyud sila. Antusa gyud ninyo Sister Nining kung unsa inyong kalisdanan din ha aron lang mo makasulod diri kay kami nagkinahanglan gyud mi pag-ayo ninyo. Muni nakapadasig na ko nga mulahutay Father. So daghan kaayong salamat. Salamat, Sister Nining. So, muundang ra ka sa kapa kung wala na binilanggo. Adi na mahutdan o binilanggo Father. Magamputan na pa'y binilanggo. Aya sila. Mga igsoon, na in love naman ni Sister Nining. Kasalig siguro ning biuda na ni. Ang buta, sig makataghap ni siyag binilanggo. Bitaw, ang gugma nga gihatag sa Ginoo, no? So, ang among moto Sister Nining, pintor, unya, kari, sunod niya ang among ikalimang kauban karon. Sister, saya nga ni Moter. Ako si Sister Ferry Cascabel, pero sa dili pa, maayong gabi kaninyong tanang mga igsuon ako ni Kristo sa kahanginan nga nagpaminaw karon ni ining atong programa ang simbahan sulod sa bilangguan. Ako si Sister Ferry, 60 anyos ang panuigon, nagpuyo karon sa Inayawan, Cebu City. Sa wala pa ko kasulod sa Kapa, nag-alagad ko sa hospital isip staff midwife ni atong tuig 1980 hangtod sa tuig 2011. So nag-alagad ko sa hospital sulod sa 31 ka tuig. Ug humani atong ako ang retirement sa hospital, gusto ko nga moalagad gyud sa Ginoo. So nisulod ko sa pastoral o kaning regional School of Evangelization. So ni-graduate ko as lay evangelizer. So human atong mga tuiga sa June sa tuig 2012 pag human na mo sa among graduation, gi-expose me ngadto sa house to house evangelization. So dili pa gyud enough para nako
gusto pa jud ko nga mopatidlom pag yun pag-ayo, so mao to nga nakadesisyon ko nga mo-appeal ko sa prison ministry. Mao to nga nakasulod ko sa Cebu Archdiocesan Prison Apostolate as Kappa Volunteer ni atong tuig 2015, Pebrero 2015. So karong Pebrero puhon magtulo na ko ka tuig. Sa samang tuig, papadayon na matapos ang tuig 2015 na appoint ko isip usa ka coordinator sa Cebu City Jail male dormitory. So hangtod karon na ako karon nag-alagad sa Cebu City Jail sa tumang kadasig o sa tumang kamaya diha sa akong pagpangalagad sa akong mga igsuon nga mga binilanggo. O karon ang akong gibati dili matugkad sa kalipay, jumping sama sa kanang kabayo nga nagulpot-ulpot sa kalipay ang akong kasing-kasing diha sa akong pagpangalagad sulod sa bilangguan. Daghang salamat. Kuya sa nisi. Salamat Sister Ferry. Kuya po ning iya kay mura siya kabayo mga sisters no. Murag init yung kayo ba. Ato lang ni siyang paminaw na makaapas ba ni siya sa termino ni Sister Glinda. Pila na katuig Sister Glinda? 20 na, Father. 20 na. Taas-taas na ginangimo. Usa na naka life sentence no. Nya. Bitaw, mao ni siya ay misteryoso kayo no ngano mang malipay man taning pagprisitag prisuhan so mga igsoon. Mao ni ang among buot ipaambit kaninyo nga ang simbahan sulod sa bilangguan dili di ay kahadlukan kun dili makalipay sa kasing-kasing. Amen. Tinuod jud Father. Siya. Makaron isunod namo padayon ta sa among ikaunom nga kauban karon dinhi usaya po ni siya ka babae niya ato ning pangutan og kisayngan ani niya. Sister, sayngan mo sister? Okay. Sa dili pa ko ma-introduce sa akong ngalan, pahibaw dyan ko ninyong daan na paggaw ko. Nindot kayo ng primero yung programa, kay paggaw ko. Sa dili pa ko mo paila-ila ka ninyo, na ako ipambit ninyong pulong sa Diyos nga tinuod gayod, nga nag-ingon siya, dili kamo ang nagpili kanako, ako ang nagpili kaninyo. Salamat nga usa ako sa gipili nga magsangyaw sa pulong sa Dios ngadto sa bilangguan. Kay dinhi niining dapita gibati nako ang tinuod nga kalipay nga wala nako mabati gikan sa akong pagkabata. Pagkanindot di ay kun mo alagad ta inubanan sa gugma kay ang gugma Dios. O nahibaw ba ka Father nga nung lahutay ko nga nangalagad sa bilangguan from April 2008 hangtod karon, nahibaw ka Father? Gamay. Secret. Okay, ang isulti ninyo ngano nga nilahutay jud ko bisan sa daghang mga kasakitan tungod niining kanunay pahiyom. Smile always. Pagkanindot kung kanunay tang malipayon kay wala gyoy hunong sa pagpangalagad. Og ako si Conchita Mabanag. Ang among balay to sa Bian Unido og nag-alagad ko karon sa Naga City Jail isip coordinator. Daghang salamat. Daghang salamat Sister Conchita. Pagkabalak no ni mo no. Ya kinotlo ang pulong sa Ginoo. Sabihin unido day ka? Yes, ang Kaya- among balay to sa Bian Unido dool sa simbahan. Kailan mo atong sikat ditong igsoon? Kinsa man. Sige na lang sa sunod. Tanan dito akong kaila. Magkita mamiyog mamito. So mga igsoon mo to si Sister Conchita sa atong City Jail og Naga, coordinator na siya. Nya gikan pagitaw ni siya sa Naga no. Nya karon atong isunod ang among katapusan pero dili mao'y kinaawitan nga kana ganing kauban usa ni sa kalalaki ikaduha ning laki ako unang laki kana ikaduhang laki ikapito na mong kauban. Brad sayangan nimo Brad. Salamat Padre, maayong gabi sa tanan. Kanimo Padre ubod ug sa akong kauban nga mga volunteers sa Kapa. Ako dai si Brother Joel, 48 anyos, single parent na atong klarohon na. Single parent kay wala ko'y asawa. Apan doon ako'y unom ka anak, musa ko usa ka amahan no. Okay. By profession, walo ko katuig nga nahimong paralegal sa usa ka law firm no, dili lang sa pribado sa Sugbo. Apan karon diyan ako sa Kapa as volunteer. Nasayn ako dinhi sa atong Cebu City Provincial o CPTRC. Nagsugod ako ni adtong January 2016. So 1 year na karong buwan na. Padre, no? Ayaw Padre nga
kuan gihapon ko reclusion perpetua, no? Way ka sa ni death sentence, no? Death sentence. Sama sa mga kauban na akong mga kapa din Isip ko sa kakapa, nagkinabuhi akong testigo diha sa gugma sa Dios. O naningkamot nga mayong takos nga mensahero sa paglaom nga sa mga incarcerated nato mga igsuon ang mga priso din na sa prisuhan. Usa ni ako padre, I hope ang Ginoo maghatag na akong panalangin magdugay ko niining usa ka apostolado sa kapa. Maayong gabi, padre. Wow, salamat si Brother Joel to mga igsoon usa sa among kauban diri. Ulitaw siya pero ambot nga nung ni siya anak basig isagop ra niya. Paangkan. Doon ay panahon nga ang atong kinabuhi mahitumpawak ba ni mga tentasyon o gani ang atong gialagaran dito sulod sa bilangguan pulos-pulos na sila na tintal nya kita mga tintalonon. Pero dili ta maninintal. Nya dili sa ta magpatintal gawas og mataghapan. So mga igsoon kining amo karong banding kining mga kauban pito ni sa mga hapit mo usa ka gatos ka mga volunteers karon sa atong archdiocese sa Kapa nga nag-alagad og napu na karon ka jails, no? Napu naman sister, no? Atong kuan Pulo na, Father. Pulo. Una ang CPDRC, nya dayon ang Cebu City Jail, Meldorm, dayon ang Mandawi City Jail, Lapu-Lapu City Jail, Talisay City Jail, nya dayon Naga City Jail, Karkar City Jail, Toledo City Jail, Danao City Jail o ang Bantayan District Jail. Nya hopefully mga sisters, no, karong mga sunod buwan maka-expand sa ta dito sa Bugo para sa atong ika-11 nga unit. Nya dayon adto sa Medellin District Jail para sa atong ika-12. Kay ang among pangandoy mga igsoon namo dias kahanginan nga makaabot mi og 12 ka units aron makompleto ang 12 ka apostoles ni Kristo. Unya ambot kinsay Judas na mo ani. Pili lang niya may kisay mga Judas na mo. Pero sagli lang kay si Judas Namatay naman to si Judas, Father. Saan? Namatay na si Judas. Una mo to si Judas lagi pero naman na siya mga gamot-gamot wag siguro ambot niya ba kay Judas na ning galing ko din ingon ana Sister Conchita na kay gusto isulti. Nag-iskutang party ni Judas, no? Pinaka-importante si Judas. Kaya kung pa si Judas, dili mapakita ang pagkabanhaw. Positive juga ni si Sister Conchita. No, nakasinati siguro ni siya Judas sa iyong kinalo. By the way, mga igsoon, pwede mong maka-appeal na mo, no, in live. Kana gani makatawag mo na mo dinhi sa DYRF nining maong programa. Ang telephone number dinhi 415-9323. Usbo na ko. DYRF ng telephone number 415-9323 nya naasay 253-8846. Pwede sa mo text, no? Text ta ang sa ilang number dire sa DYRF 0927-208-9548. Akong Osborne 0927-208-9548. Kung gusto mo mutanaw sa among mga naong ambot makita ba kami na po tayo live stream dinhi sa atong istasyonan na makita mi ninyo live sa inyong Facebook na ata sa ikaw lang nyo i-type lang ang DYRF pulos ni siya small letter DYRF unya 12-15 or 12-15 unya .weebly.com. Ang Weebly ang spelling W nya E nya usa pa gyud ka E nya B L Y pulos ni small letters. Usbo nako live stream DYRF 1215.weebly.com. Nya kon makakuha mo ani basig makita ninyo among naong nya dili kay mo ganahan sa among naong i-off lang sad nya ang tingog na lang namo mo'y paminaw nya bitaw. Brothers and sisters, no, kining atong di ba Sister Nining ang atong kapa dugay-dugay naman ning gasugod. Ano sa gani ni siya nagsugod? Sister Glenda, nakahibaw ka og Nagsugod ni Father sa panahon ni Attorney Winnie Yunson na informal pa to siya na register mga 1978. dugay-dugay na yun, no?
Sila pa tong Father John, informal pa niya ang mga gwardyaan ng Cebu City Jail, mga pulis pa, dili pa BGMP. Okay. Oo. Wala. Nya sa ato din yung record mga igsuon ang formal nga nagsugod ning kapa ni atong December 8 to 1986. Unya mao na to'y pagsugod nila ni Father John Yacuno nga giaprobahan ni anhing atong Cardinal Vidal na mao patoy Archbishop of Cebu. Nya na formalize ni siya nga nahimo na ni siyang usa sa mga komisyon sa atong Cebu Caritas ni adtong September 7, 1987. Unya nahimo pud siya ni anang tuiga kuno dito sa atong history nga gisulat nila nga nahimo ni siyang recognized commission sa prison apostolate sa CBCP. So kung ato ni siyang tagaan og butang na to bag formal beginning ang kapa, murag mas nindot na tong sugdan dito sa September 7, 1987. So karong September 1987, unsa naman na siya? Pila na ni katuig? 31 years. 31 years, okay. Yes, Wow, Father. dugay-dugay na, 31. Nya kanang September 7, one day na siya before sa birthday ni Mama Mary. Di ba? Kay September 8 man ang iyang birthday. Dispiras na siya, Father. Dispiras, oh. Nya timan-an na to si Mama Mary, mao siya ay inahan sa atong Ginoong Hesukristo nga miingon na bilanggo ako og inyo kong giduaw. So kani tingali di aninhi ang kamot ni Mama Mary aning moong kapa. So mao na kita swerte kay ta nga suod sa tang Mama Mary ang atong beginning. Nya kanira bang tukuro ni Mama Mary mo kuan ra ba gini siya mulungtad no? Basig mulungtad ang kapa nya kita mawa. Di na magpawa, Father. Mao na ra siya kon. Bisag mawa ta, Father, na mosunod na to. Kana na mo sunod. So Sister Celia, naamjud ka sa CPDRC. By the way, mga igsoon, mao to ang among pagpailas among kaugalingon nya sunod niini karon do na tay mga testimonies aron sad mo makahibaw unsa may among mga nasinati diha sa sud sa jail, pero sa dili pa mi mohatag ni ana ato sang paminawon ang pipila ka mga pahinomdom. Ang simbahan sulod sa bilangguan. Mga igsoon, nabalik na sa taron sa kahanginan ang kining simbahan sulod sa bilangguan, di ba mga brother and sisters, ato ning mugna nga panglantaw ba nga ang kanibitaw mga piniriso o kining mga taong di asgawas nga hopa kasuway sa prisuhan nga magkailhanay nga dili bitaw bation o kahadlok ang mga taong naasgawas tungod kay doon na sila bati kayo nga kanang konsepto bitaw kaning ilang pangunahon dito sulod sa bilangguan nya ang taga dito sa sulod sa bilangguan kung mulaya na sila maglisod sila sagol diri sa mga taong di asgawas kay mura bitag makadungog tang gikan ni sa prisuhan mura tag mahadlok. So hopefully kining atong programa makatabang ni sa atong general public nga mag-anam-anam sila kahibaw ba unsa may gid ining naas prisuhan nganong adto matag prisuhan nya labaw tanan ang nindot aning pabugat aning atong tumong kaning atong mga life testimonies sa ato rong nasinati nya murag ni ending man ta diri ni Sister Celia. Sister Celia, ikay unag hatag kuno gamay nimong kanang dili kay nimo malimtan nga mga kasinatian sa imong pagsigi og bisita anang prisuhan. Okay, Father, una gyud na akong pagsulod sa prisuhan katong gidal na usa mi ni Father Anori nga pakuyogon mi sa misa niya sa jail diha sa BBRC diha pa sa lahog kanang IT diha ug nanguyog na dayon mi ato ug naagyod sa akong hunahuna ang pagkangalan preso naa diha ang mga daotang tao maldito kriminal unya sa pagsulod na namo sa jail sugod na dayon akong kakulba nakuyawan ako unya diha na nakita na nako nagpunsisok diha sa mga pag-agi namo sa gianan ulba na sad hangtod naabot mi dito na gyud sa kapilya nila kay adto ang misa nagsugod dayon ang misa pagkadungog nako sa mga kanta nila dili ko katuo ug mga piniriso bato ang nanganta diha ko naluoy pag-ayo nila
mura ko gibayaw nga wala ko kasabot sa akong gibati nga mga pinirisod ay ito sila, no? Nya ingon ato sila ka talented manganta pag ikaduha na akong sulod mautong na-assign ko dito sa Lapu-Lapu City Jail. Duha ra gyud mi ato ka volunteer nga ni adto dito nga gipadala kay nihit pa man to ang mo volunteer sa Kapa, no? Ug ang nanambong namo adto nga piniriso na po pagyud ka buok kay wala pa may ni adto nila mura sila wala na ganahi hangtod hinahinay pasabot sige pagkaon sa pulong sa Ginoo ni daghan anam-anam og nanambong sige na mo og balik-balik napun-an na sa dayon mi og mga volunteer nahimo naming 4 na 5 kabuok ni abot gyud og niabot ko og 3 ka tuig ug karon na ako sa CPDRC gibalhin na sad ko didto kay ingnon ta daghan naman mi sa Lapu-Lapu ug hangtod karon nagpabilin ko gihapon sa pag-alagad sa prisuhan kay kini di ay dili ni ako kundi dili iya sa Ginoo nga kita mao gigamit para sa maigsuon nga nahisalaag nga angay natong kaluy-an. Mura masagang nagbasa atong Biblia nga gitestimonya ni Jesus no Sister Celia. Unya, ang imong pamilya, kumusta man Sister Celia? Wa ba sila maglisod sa pag-adjust anang imong wa sila kuyawi nga magsigig adto sa prisuhan? Sa una Padul-dol kay- imong kuan padul ana. Sa una kay ko nang nag-eskwela pa man to sila, college man to ang akong duha ka anak. Wala raman kay okay na primero nahadlok sila nga pag nganong na ako ana niya pagsulti na ako sa akong anak kami atong misa ako la kanindot sa mga piniriso uy kanang lin kay manganta niya unsa mo to sila murag to di piniriso mo na akong gisulti sa akong anak. Siya mo to nga akong anak sa una murag di siya ganahan nga anak ko sa prisuhan kay kanang una magdadami pagkaon nga to siya nganong anak man ka manghatag anak pa lang kas gawas kanang mga bata diha ato makas piniriso kay ang tanaw sa piniriso kuan kaayo baka nang dautan na ya karon nga nakasabot na siya wala na nisuporta na siya sa ako. Pwede na sad siya na to prisuhon. So, nga igsuon mo to si Sister Celia nya dia day gi-text diri no ang usas atong igsuon nga naminaw nato. Ingon dire good PM diha kanimo padre og sa mga gwapa o gwapo nimong mga kaubanan diha sa istasyon. Mura nakakita siguro ni siya. Ako karon pa jud ko nakadawat aning word nga gwapo. Dre, nindot kaayo ang inyong banding diha sa istasyon. Nindot kaayo i-appeal sa inyong grupo. Oh, welcome to the club. Oh, basig ikapay ma-hostage dito sa sulod, no? Mo greet po di greeting na niya. Di ay ko padre sa akong kasin nga nag birthday karon nga si Father Rex Deo is Misyuna CSSJ. Mga balaan day kayo ni siya mo din ni siya nakadaig na to kay balaan ba si Rico di ay ni Father sa Carmen Bohol oy mga taga Carmen Bohol daghan ra ba mo mga wa kayo may piniriso dia kay mga buutan kini taga Carmen Bohol no naamo diha ang Chocolate Hills no Basing makadto ta na Father no. bitaw so salamat kaayo Brad Rico sa imong paghatag namo og makadasig nga text message niya karon nindot kaayo ang kanibitang anatas prisuhan nga makasinati ta musa na no ang kalipay ba nga ikahatag sa piniriso nato mura bitag wa nila tuyua daghan man makalipay na to plus na ako pare daghan na mo hatag nako gift bitaw malipay man ta ana kana mo hatag og stipend na dagko kaya makapamalit-palit man kita no pero dunay kalipay nga ikahatag ang piniriso nga dili nila tinuyo. Correct, Father. O nakasiguro ko nga ang nihatag ana nato mao na ang Ginoo nga nagsugo nato dito. Amen yun, Father. No? O tingali na siya. So mo padayon tingalitas mga testimonya murag ni pataas tos kamot si Sister Conchita murag na siya testimonya. Okay. Sa dili pa ko mo testimony, kining programa nga ang simbahan diha sa Bilangguan, dunay nangutanan ako. So sila naman ang simbahan na as Bilangguan nga ang simbahan lahi, ang Bilangguan lahi. Ingko ay sister, simbahan katawhan na sa Bilangguan. Unya, ang ako yung kasinatian sa pagsugod nako sa Bilangguan nga wa lang gidamha nga ato yung first time na kong pagsangyaw sa pulong sa Dios ana po dayong adlaw nga maghikog na tong usa ka binilanggo. Iyon ang plano anang gabi unya anong buntag nakadungog siya sa mga pulong sa Dios nga migula sa akong bakbak nga nakapatandod sa iyang kasing-kasing ni paambit siya salamat
nga ni Anhe nagdakas pulong sa Ginoo ko nga man Brad. Karon yung gabi ini nagplano na ko nga maghikog kay imbis na bilanggo pa ko naguol ang akong asawa gitaban paglaing laki. Ang among mga anak wala nang nagbantay. Salamat sa pulong nga akong nadungog. Wow, pagkanindot sa pulong Nakaluwas sa o Dios. kinabuhi, no? Ang Yes. atong pagduaw. Unya, ang kasinatian sa diha, miabot ang adlaw, July 21, 2012, operation of the cellulitis leg ulcer. Nahitabo to nga nag-wheelchair na lang ko. Wala na ipaglao makalakaw. Pero tungod sa akong gugma nga pagpalagad sa bilangguan, nag-wheelchair ko dito. Pero wa makasud kay gamay ang jail sa Naga. Hangtod nga nagbaston ko. Pag nagbaston ako diha ni nangutana, sister, unsa ba joy imong tuyo din hinga? Bisan nagbaston ka mo anhi man jud ka. Ang akong tubag tungod sa akong dakong gugma kaninyo. Kaya sa unang panahon di ko ganahan musud og bilangguan, baho hugaw, pero ang ilang kabaho mura nag-perfume diri kanako. Humot ang ilang kabaho. Unya ang pinakanindot pagyud kay ang ilang mga dagway sa unang panahon mahadlok ko magtan-aw kay mga kriminal, mga rapist, mahadlok ko pero sa dihang nakita nako nga ang Ginoo naa kanila, nawala ang akong kahadlok. Wow. Og nalipay ang tanan. Hangtod karon ang kalipay nga akong gibati, gibati usab ang tinuod nga kalipay sa mga binilanggo tungod sa pulong sa Dios nga ilang madungog kada semana. Stang nindota na praise the Lord gyud kay ka Sister Conchita, no? Nya katong ilang perfume sa sulod sa bilangguan Sister Conchita nasingo po to sa imong bana. Wala kay pagwa nako napadpad sad sa hangin. May sa tatong ipabaho ni mas imong bana, kay na imong bana, wa ka kagawas-gawas sa piniriso. Bitaw no, kana siya mo na yung mga nindot kaayo nga mga kasinatian niya. Sa di pa daw ita mapadayon sa tong testimonya, ato ipang-greet ang ato mga kapa volunteers, oy. Di ba? Binagyan Father ang ato mga coordinator. Isugod na to ang dito sa Bantayan District Jail. Kisa ti atong coordinator do? Si Marlene. Sister Marlene. Sir Marlene. Marlene Oh, si Sister Maria Marlene. Fernandez. Anya naasad si Virgie Fernandez nga mga kugihan kay mutabok anang dagat nga ako kurog-kurog akong tuhod atong dagko kay bawod nga niadto ko anya nagmisa. So atong isunod ang kaning atong mga kapa volunteers diri sa Toledo City Jail. Kisa may atong mga kanda Sister Esther. Sister Esther, sila si Sister Ninfa, si Brad, kisa to? Juan. Braduan. Juan, sila si basta kamutan ng taga Toledo, no? Mga kuan kay ni sila sa mga kugan, layo ra ba ng ilang prisuhan to atong tubod, no? Nya ang kanang Saka pa yung bukid, Father. musaka pa. Pila jud kahigayon nga na flat me o nya na sana kanang naligi. Lisod jud, Father. Lisodoy niya, katong kami si Edgar dito nga nagmotor kami kay nahapit namin na late. Unya paggikan na mo diri sa Cebu City porting kusuga sa init-init kay pag-abot mo sa uling naga init kay pag-abot tos tumoy gauwan di ay porti na mo basa padon dito sa unahan. Nya tuas siya sa tubod, no? Nya akong apelyido Ubod, ang akong middle name akong middle name T. Muna Crescenciano Tubod. Nagala ako din ang apelyido di ay. O di ay kugihan ka, Father, mo adto dito. Kay nagtubod man ang siya. Sige na. Tubod sa gugma. Nya ato sa isunod ang taga Karkar. Si Inday, Uy, ang Father. relax Si kayo. Inday. Uy, Inday, kumusta ka doon, Inday? Relax lang. Relax lang sa Kani si Inday, Lastina, mga relax kayo ni sila. Mo maghatag sa di ka relax na to si Inday, no? Kay kusog sabi ngon, i-action na nato bag murag maratol ta ba kay wa na tay ikarifan sa plite. Ningo ra si Inday, relax. Mag-meeting ta wa tay snacks, relax. So taga Karkar nga mga volunteers, salamat kay ninyo. Hi ninyo diha. Nya arita sa ang atong coordinator ni Adinhi pero niya ang taga Naga City Jail. Kisa tayo mga ngan sa mga kauban. Okay, may gabi sa ako mga kaubanan nga kapa volunteer sa Naga. Sila si Lady Ongkol, Dali Alikabo, Gina, Taling, Lourdes. Wow. Okay. Roll call. Ubang pa, Bunjing. Pulos absent.
Oh, sa Kanunay nga nagdaog mga matamis nga pahiyom ngadto sa mga binilanggo. di sa nimo i-greet katong atong igsuon nga tuwa na ros langit inyong kauban. Oo, ang amo usa ka igsoon nga kapa volunteers nga hangtod yun nga namatay siya mo ipaghunong pag-volunteer. Bitaw, no? O karon sigurado naging tuato siya sa langit. Amen. Kay ang Amen. Ginoo nag-ingon, nag-alagad mo sa pinakaubos nga igsuon sa mga ako ang inyong gialagaran. Si Sister Narda Papiliero. Piliero, Narda. May sure Yes, namatay siya sa iyang pag-alagad, no? Nya, isunod nato ang ato mga kaigsuonan sa Talisay City Jail, pinanguluhan ni kuan man aron si Sister Esther D. Silas Didit Orio. Oy, Sister Didit. Ato ra basta ng treasurer Sister Didit. yeah. Mo na the best treasurer. Oh. Sir Rebecca, Sir Vivian. Vivian, atong organista. Daghan na sila mga ngilngig na lada sa Talisay. Brother Max Brother Lazarte. Max, oh. So, salamat kay ninyo nya maing gabiin ninyo dihang tanan nya mo irog-irog na tangan ni padong sa CPDRC. Sister Celia, ikaw may coordinator, i-greet Ako sa ang mga i-greet si Kuan, si Ninin Carido, si Virgie Doloso, si P. Bautista. Wow. O si Helen de ay Briones niya, kaming tulo di ama Miss Nining o si Joel. Wow. Nya isunod na to ang dire sa Sister Ferry, ikay coordinator sa Cebu City Jail, Kinadaghanan. Okay, kinadaghanan nga mga inmates. Oo. I-greet na ko ang ako mga kauban sa Cebu City Jail, Mel Dormitory, si Sister Rose Yukti, Sister Tita Carrasco, Sister Cecilia Suarez, o si Sister Nina Villalon, o atong ang among bag-ong kauban si Brad Crosby Bakalan. Mayang gabi kaninyong tanan. May gabiin yung tanan taga kanarabang Cebu City Jail Meldor mo na sila top notcher sa population. Niabot na ron sila mga 5,000 kapin. Oh. Kadiyot ra kay na sila moabot og 4,900, mobalik lang sa na sila 5,100. I-greet sa nato diha ron ang ila mga BGMP nga nag-atiman diha ron kay dili sayon ang pag-atiman anang 5,000 kapin ka mga tao. Atong irog-irog nga rin sa Mandawi City Jail. Murag ikaw Mandawi ka, Father. no? Sila si Sister Dali. Sister Dali. Sila Sir Remy Okaba, ay Tabuni. Oh, siging okab, no? Sige, Okab. Sir Vicky, Rama. Nga, hingataw pasag kayo, murag Sister Kunching. Milda Richon. Si, kinsa ba? Lina. Sir Lina. Tibon. Oh. Si Yeah. atong kuan sa atong amo ba na kanang atong coordinator? Coordinator si Kuan Mandali, Trinidad. Dili sa overall ba na to nga coordinator ba? Anit, si Anit. Oh, Anit Apas. Sige lang ga-apas no. Ga-apas. Sige. Salamat kay ninyo mga taga Mandawi City Jail nga kapa volunteers. Sister Dali, ikaw na lang usa diha. Ay kumpiyansang pare. So, atong isunod ang taga Lapu-Lapu nga City Jail. Sila gipanunguluhan ni Sister Faye Velasquez, nila ni Sister Lilia, Sister isa to asa? Lina. Sister Bibi Tabo-tabo. Sige, si mao Doktora. ni sila ato mga kaubanan des Lapu-Lapu nga naa nahimutang ang ilang City Jail sa Suong kana ganing barangay Suong. Nindot sa ningatong ilang jail. Nindot ni dako kay lugar. Tughawan. Brother Garnet. Oh, tuwa na di siya dito. Oh, bagong to siya nun eh. Volunteer siya dito. Nya, dayon ang atong diri sa Danau City Jail. Si pinunguluhan ni Brad Rogelio. Brad Elliot, no? Na aktibo kay nga minister sa Danau. Nya kinuyugan nilang Brad Archie, sila si Bibi Lumbab. Nya doon na rabas na sila igsoong tuon nas langit. Si Sister Porfiria. Oh nga hangtod gyapon tos katapusan niyang nabuhi kapa gihapon nagmisa ko ato. So daghan na tag mga anghel sa langit karon mga kapa volunteers so, siguro ugma kita na sa mosunod no. Sige lang, Father, kay sugatan man ta nila. Oh bitaw nya dayon ang ato didto mo na ba to? Mao na mga igsuon aligre kay ning among apostolate kay pirmi ni siyang gapaduol sa Ginoo nya kaning
di ayatong ni kuan gihapon si Brad kuan Father nakaari text message ni no, Father nakaari na mo og sa imong mga kaubanan nga volunteer diri sa City Jail sa Tagbilaran, Bohol. Kami mo anaan niya mi diha, Brad. Asa na yung invitation? Basta imbitaron mi sa mga piniriso. Di ay ni kuan po nato ni text. Maayong gabi kaninyo diha, Father. Nindot kaayo ang inyong programa karong gabi una. Great lang ko sa akong mama. Dira kuyog ninyo. Lo, iyang mama sa istasyon nga si Glinda. Good job, ma. Proud me nga napriso ka. Nga nagkatapok ni dire tanan sa balay aron sa pagsuporta sa inyong programa. Sus mga igsoon, salamat kay ninyo sa inyong pagsuporta namo, kay ang inyong pagampo mo sa maghatag namo wisdom o kadasig unya basin pa kining ato mga programa mo hatag yun sa katinawa no ngadto sa atong kaigsuonan. So mga kapwa volunteers throughout the Archdiocese of Cebu, salamat kay inyong tanan. Apan di nato kalimtan mga igsuon ang amahan gid nato sa Archdiocese sa Sugbo nga mao gyud naghatag nato nining maong katungod nga si Archbishop Jose S. Palma. Praise the Lord. Hallelujah. Archbishop, salamat kayo. Balag wa ka kapaminaw na mo karon. Pero sa sunod maminaw na jud kanamo. O ang atong iyang auxiliary bishops nga sila si Bishop Dennis Villarojo nga mo'y atong gipamisa sa Mandawi City Jail. Unya dayon si Bishop Oscar Florencio nga mo'y nagmisa dito sa Maghaway panahon sa atong mga Prison Awareness Sunday matag katapusang Domingo sa Oktubre. So mo na mga igsoon, ani anamo karon ang kanini ang kalipay kadasig nya karon padayon ta sa atong testimonya ni asay lain sa di pa testimonya mo ni sinya Sister Conchita o kung sa imong ikasulti, sister. Okay. Akong ipambit ninyo ba nga doon na sa kuilaing gibating kalipay karon nga naman. Ang una nga ni text taga Bohol, paisano nako. Ang among dalay bien unido Bohol nya ang primerong ni text Carmen Bohol. Doon na. Unya aron na sayod ang taga Bohol, ang akong angga sa Bohol, Nene, nga sa Cebu, Conching. Kung ikaw nini mangitag pamanhonon. O abaya gayon ang Cebuano. Imuha ng version, Father. Sister Nining bitaw. Sister Consing, ayaw lang sa pag-angkon sa Bohol nga ikaw ra kaya nga ako sang kaliwat tuasad sa Luay Bohol. Pero nasayod ko na 2003 na no mga ubod ng lahat ng ubod ng nakaron padayon ta sa atong testimonya aning atong katapusan pila ka gutlo na lang ang nahibilin. Sister Nining. Okay, Father. Sister Nining Pintor ato paminawon mga igsoon unsa sa iyang kasinatian sulod sa iyang pagpangalagad. Katug yung di na ko malimtan, Father, nga ang akong anak magsigi jud siya kasakit ug ubo ka ng grabe bitaw nga muubo nga burag mulihok ng katre mo kuyog ang katre nakasulay ka na, Father. Kasulay ko na kadaghan. Unya karon ang akong head bali ba nga ni ana ni jud siya undang na anang imong prisuhan kay muna hinungdan imong anak natakda na nagkagaw kanang imuhang pag-shake hands o I love you with the love of the Lord dinana ang tanang kagaw dito piniriso imong gidala naan muna na imong anak karon nga nainana na nya moto ni ana siya undang na ana undang mura kog nasagmuyo adtong mga panahon na, Father, og namalandong ko ni ana ko kinsa may akong tumanon ang Ginoo ug ang tawo nakaana gid ko adto nya wala gyud ko muhunong, Father, ni ana gyud ko nga daghan ng higayon nga nag-ungaw sa kamatayon ng akong anak gitabangan ko sa Ginoo. Og ni padayon gyud ko kaluoy sa Ginoo hangtod karon nga dugay-dugay ng pilang katuigan nya daghan na sad kaayong mga maanindot nga nahitabo sa akong kinabuhi bisag nagong mga kasakit nga nahimong grasya sa Ginoo. Og munay naghatag og kadasig nga usay gani tinuod mawad-an ta og kanang financial para lang yun layo-layo naman mo gasto jud kog 100 nya init kayong dako ulan ug init nya sa kaunon ba ng amuang mukatkat nya labi na nang giayo ang kwan sa una Sister Ciliano giayo ang dalan
hapit yung kumaligid. Father, niya si Brad Joel. So Brad Joel yun siya, pertigin niyang siya gita, kay abi niya daadto na ko dito sa kanang, Okay. Lawang biya na di. oh, katong lawong kayo. Nang tumasandias may langobs Guadalupe. Oh, nakaingon, sus, nakaingon, gunitan, jud ko sa anghel nga magbalantay nga, ang akong pikas tiil, nabilin pa jud, nga jud ko naligid dito, ang sus, katawaan jud ko atong mga nag-ayo dito sa katong dalan. Makasinati unta kang Sister Conchita nga magbaston sa ganito. Pero okay raman, Father. Oo. Kay gitabangan jud ko sa Ginoo sa daghang higayon. So, daghang Salamat kaayong kayo, no? Katong imong anak karon wa na ubha. Ay, ubon gyapon siya, Father, pero dili nakaayo Di gid na niya mo pareho. korog ang katre, mo irog na gyud. Balik. Bitaw no, naayo sahay pasanginlan sa mga tao ang atong pag-adto didto aning atong apostolate, pero kita nga ni appeal gyud didto ni sulod gyud. Ako bitaw sa una gidako anang prisuhan na kuan naman to no katong LGC Sisters ba? LGC Sisters si kuan si Sister Gloria. Ando mo to. Adili ando si katong Kato namatay. Kabuyaw. Kato namatay. Bulang ba? Kabuyaw. Kana gani gidako niya didto sa unang higayon diha sa Cebu City Jail, gipamisa ko niya kay siyempre tikwag pare. Purti ginako tong lingi-lingi ba na ko sa mo ning dapita din kay musod mangita ngadto sa chapel. So mura ka to gikulbaan nga dili kay ko kay bawog unsay ako ditong ihumili, di ko ka relate, pero karon no marag in love na kay ko sa prisuhan. Sa piniriso. Oo, siya nga. Ko ano. Imunang suyopon, Father. Suyupo na lang nato, no? Kanang si Sister Ferry, kumusta man Sister Ferry na kay ikapambit? Sa sinugdanan yun, Father. Mao na itong kinabataan, di si Joel ay kinabataan, no? Pero sa mga babae, mo siya kinabataan, tulo pa lang katuig, no? Sige. Gadayaper pa niya, og sa bata pa niya, gadayaper pa niya siya. Sige. Ang kinabaguhan nga nagalagad sa Cebu City Jail. Sige. Kuan, Father, sa sinugdanan yun, sa pagsugod yun na ko aning sa kapa, sa first time yun pag-attend ako sa atong assembly bitaw, Father, katong niingon ka nga kanang anong ato man ka sa City Jail nga ari lang ta ka sa Hawaii kay kanunay ra bang magrayot diha. So nasud sa kong hunahuna nga bisan asa ta ibutang kon kuhaon na gyud ta sa Ginoo, patyo na ta niya mamatay na gyud ta. Bahala nagmagrayot dito sa Cebu City Jail basta kay og mamatay mo gani dito at least nag-alagad. Amen. So mas mahimot atong San Pedro kalungsod. Pero pag sud yun na ko ngadto sa City Jail, Father, first time yun na kong sud dito sa City Jail, salamat sa Ginoo sa grasya nga iyang gihatag kay wa man sa gyud ko mabati og kahadlok, Father. Murag confident ra gyud kay ko nga nisod ngadto sa City Jail niya. Dito nakita nako nga ang mga piniriso di ay didto sa atong hunahuna murag bati kaayo sila sa ilang pagkasila kay mahasud nato sa atong hunahuna nga mga kriminal sila, pero pag abot na nako dito sa City Jail, highly respected kaayo nila ang mga dalaw dito. Nya moamin dayon sila, nya nakaingon ko nga mas makahadlukan pa man hinuon di ay ang mga tao sa gawas kaysa mga tao nga naasod sa City Jail, mas mo respeto pa man hinuon sila kaayo. So mao na nga sa mga taghigayon nga anha ko sa ako ang mga kauban sad sa gawas, maingon sila nga asa naman kuno ko karon nag-alagad. Kuna ako sa kuan prison ministry nya na ako na-assign sa Cebu City Jail. Nya maingon sila di ka mahadlok ng mga kriminal ra ng mga tao din na makoy ko oy dili jud ta angay mahukom sa atong isig ka tawo kay wala ta kasayod jud kun unsa jud ang kanang unsa gyud ang hinungdan nganong nasud sila dihang dapita kay dili ang tanan nila gyud nasud dinha nga mga sad-an na sila naalay uban nga nabiktima lang gyud na sila gyud. So mao na siya, Father, karon sa akong pagpangalagad sa City Jail naagyo diha nakita nako ang nabati nako gyud ang kalipay nga di gyud nako ma-explain, naagyo siya inner joy nga di gyud nako ma-explain kay para nako ang akong pagpangalagad para gyud sa kahimayaan sa Ginoo. Praise the Lord. Salamat kaayo. So tinuod no kanang nangasod sa City Jail og sa mga jails nato dili tanan nga naisala aktual nga sala. Pero hasta gani ang mga makasasala nga nasulod diha daghan na sa kanila nga nagbag-o o nakaamgo na ba. So mga igsuon,
ang atong oras, ang atong panahon nga gitagal dinhi sa atong istasyon sa DYRF, wala man, dili man naman mutugot nato kay pila naman lang ka minutos. So isip panapos dining among programa karong Sabaduhan ining Pizza 20 City sa Enero tuig 2018. Amo na lang sa di pa mi mo mutapos, magpasalamat kami ni ining maong musunod nga mga katawhan sa atong General Manager dinhi ang maabtikon kayo nga si Reverend Father Bobby Ibisa nga maogyoy nagsigigyog pangitag paagi nga matagaan mi dinhi sa atong kaning programa. Yang atong Assistant General Manager si Reverend Father Philmar Phil nga mga SBD ni sila, mga aktibo kayong nagsuporta nato. Ang ato diring technician nga smiling pa man nako noon. Unya ang tanan nga mga crew dinhi sa DYRF nga station nga mao'y nagsuporta nato, nag-abag nining atong programa karon nga makapalanong ta sa kahanginan. Nya i-appeal sad namo sa pagpasalamat o pagampo ang tanang mga kaparian nga nagsuporta namo sa lain-laing mga parokya, labi na gis among panginahanglan nga mga misa, pangumpisal didto sa jail. Mga fathers, salamat kay ninyo, ang Ginoo mo'y magbaos ninyo. O ang tanan namong mga benefactors, donors og sponsors nga nagsigig suporta namo nga hangtod karon wala gyapon mi magutmi. Amen. Og sa Archdiocese of Cebu nga naghatag nato og assistance financial og moral support nya ato ding i-appeal og pangumusta ang ato mga kaigsuonan dito sa Bourbon kanang ato balitong hopefully nga ato mahimong project dito sila Sister Cecil dito og si Sister Mildred, si Dr. John Montegrande ug ang iyang mama nga suporta nato basin makamisa ko diha karong mga buwan na sa Pebrero. Magkita-kita ta padayon lang yung mga brothers and sisters in Christ, pagsuporta sa kapa, pagampo o pag-apil niya ang Ginoo magbaos gyud ninyo sa daghang grasya. Nakaron amo nang himuon ang among katapusang pagampo niya kabusan nga naminaw namo, pwede sad mo mosabat sa among pagampo o madawat nato ang grasya sa Ginoo iyang panalangin. Sa ngalan sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Amahan namo anak ka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanaw namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, pasayloa kami sa among mga sala. Ingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo. Dili mo kami tugyan sa mga pagsulay. Hinunoalwasa kami sa kadautan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno ka sa grasya, ang Ginoo na kanimo, bulahan ikaw sa babaeng tanan, bulahan man usab ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, Inahan ka sa Dios, iampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa aming kamatayan. Amen. Himaya sa Amahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan karon sa gihapon sa mga katuigan nga walay katapusan. Amen. Langitong Amahan, salamat nining higayon nga imong gihatag namo. Salamat sa mga pagtulunan, salamat sa giya o kadasig o gugma o kalipay nga imong gipaambit kanamo karo mga taknaa. Ginoo, hikapa sa imong way sukod nga gahom ang tanan nga naminaw karon kanamo ug adunay mga panginahanglan sa ilang kinabuhi, labi na gyud kinahanglan nga lawasnon, kaayuhan, kadasig ug ang ilang mga pangandoy nga makahatag nilang dugang kalipay o grasya ihatag usab Ginoo samtang among himuon karon ang panalangin. Ang Ginoo manaa kaninyo Manausab kanimo. ug manalangin kanato ang Dios makagahom sa tanan, ang Amahan, ang Anak ug ang Espiritu Santo. Amen. Inyong nabati ang tulumanon, ang simbahan, sunod sa bilangguan. Antod sa sunod higayon, daghang salamat.